na ako'y pangutana sa mga kaigsuuna nato nga ani karon dinhi sa ito ang istasyon o usab sa mga naglantaw kanato sa atong Facebook live streaming. Unsa may gusto ninyo? Gugma o kwarta? Sa mga naminyo na, no? Unsa man ninyo pagminyo? Giminyo ba, nagminyo ba kamo o giminyoan ba kamo pinaagi sa gugma o kwarta? Nay mga tao nga moingon nga importante yun kayo na sa kinabuhi, Father, kanang gugma. Apan niya po moingon nga, Father, praktikal na ta karong panahona, dili na kaigo ang kwarta. Mao nga ang gugma kundi kwarta na usab kay later on practice naman na nimo ang paghigugma. Pero naapoy moingon nga mas maayog yun nang naay gugma, Father, naapag yoy kwarta. Sakit yun ta kung mapilion ta dili tungod kay kita gihigugma o kita usar lang ang gipili kanato, no? So kung nay mga tao nga dili mo mapilian, sakit jud na siya kaayo. Apan karon sa atong ebanghelyo wala lang gibudhian si Kristo, gilimod pagyud si Kristo. Sakit pud nang budhian ka, sakit doble pag yung sakit kung ilimod ka. Kana ganing usahay na kay textmate, no, then maay kay mo kanang text no, then kaila kay mo inig text, no, then inig kahumag usa ka semana mukalit ka og text tapos ino na kag huyo. Wala na makaila nimo, no? So gibudhian na ka, gilimod pagyud ka. Si Jesus nibati sa tawhanong kasakit karong adlaw. Sa daghang mga higayon si Jesus nagpakita sa iyang pagka-Dios. Siya nag-ayo sa mga masakiton, siya nagpakita sa iyang otoridad. Apan karong adlaw sa atong mga pagbasa, gibati ni Jesus ang tawhanong pagbati sa kasakit. Ang kasakit nga kita, nga siya gibudhian ug siya usab gilimod. Gibati ni Kristo ang tawhanong kasakit. Mao na nga kung na-experience ni nato nga kita mabudhian, kining ma-experience nato nga kita ilimod pud ta, no, i-deny ta sa mga nakaila kanato o gimahal nato, pasalamat ta sa Ginoo kay niambit ta sa mga kasakit ni Kristo. Apan kung atong lantawon usab ang atong mga kasakit, makita nato nga ang ato daay mga personal nga mga kasakit, sisiw ra daay ni kaayo sa kasakit nga dako kaayo nga nasinati ni Kristo sa iyang paghigugma sa tao, sa iyang paghigugma kanato. Mao na nga dili na ta karon kinahanglan nga mulantaw pa sa sala ni Pedro o sa sala ni Judas, kundi ato usab lantawon ang atong kaugalingong mga sala, unsa atong kontribusyon diha sa mga gibati sa atong Ginoo nga mga kasakit. Kay ang atong mga sala daw susama man sa aktwal nga cross usab nga apil didto sa mga gipas-an ni Kristo. Apan naidako kayo nga paglaom usab nga gipakita kanato diha sa atong ebanghelyo. Sa dihang ni ingon si Jesus nga way lipod-lipod, nay usa nga mubudhi kaniya, ni offer siya og pan. Pasabot di ay ni siya nga usahay bisan naguna-una pa lamang ta sa paghimo og dautan, ang Ginoo naguna-una na og offer sa atoa og kaluwasan. Ni offer na sa atoa sa iyang pasaylo. Muna nga mangutana ta, sa unsang mga panahon nga naguna-una pa lamang kita sa pagbuhat og mga dili maayo, pero nakita usab nato nga ang Ginoo naay mga paagi nga gihimo aron nga kita makabalik kaniya. Ang Ginoo mao gyud kanunay ang mangitag paagi aron kita mahiusa balik kaniya. Ug ang buhing pahinomdom niini kanato hangtod karon sa atong panahon mao ang Eucharistia. Diha sa santos nga misa gipahinomduman ta. Nay uban nung moingon nga, Father, dili ko mga lawat kay wala gyud ko nakakumpisal. Mao nga musimba lang ko pero dili ko mga lawat tungod kay wala ko kapangumpisal.
Pero ato usab hinuktugan, ilabi na sa karon nga panahon, diha sa santos nga misa, una ta mo dawat sa lawas ug dugo ni Kristo, moingon ta, nagakumpisal ako sa Dios. Nangayo tagpasaylo sa Dios. Moingon ta, Lord have mercy. Christ have mercy. Moingon ta, pasayloa kami sa among mga sala. Moingon ta, Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Kini siya mao ang pagpili nato sa gugma sa Dios. Mao na nga kini siya buhi kayo natong pahinumdom nga ang Ginoo di ay kanunay nagsugyot kanato sa iyang pakig-uli ug kaluwasan. Espesyal ang mga panahon karon tungod kay natay Facebook Live ug katong mga naglantaw sa atong Facebook Live, dili ninyo madawat gayud no sa ang ordinaryo nato nga santos nga misa kung diin makadawat kamo sa lawas ug dugo ni Kristo. Apan mao ni siya nga pahinumdom kanato nga pinaagi usab sa inyong paglantaw anaay gitawag ta nga spiritual communion. O kamo makakalawat na sa panahon nga magnormalize na ang tanan. Apan, let this time be a time kung diin i-build up ninyo ang inyong kahinam sa lawas ug dugo ni Kristo. Mao na nga samtang sa pagkakaron, inani ang atong panahon, i-build up ninyo ang inyong kahinam sa lawas ug dugo ni Kristo. Aron, unya damlag, inig normal na ang tanan, o kita dili na kinahanglang mag social distancing, inigdawat ninyo sa lawas ug dugo ni Kristo. Makaingon gayud kamo susama sa nahitabo sa International Eucharistic Congress. Mas mabati ninyo ang tema kaniadto, Christ in us, our hope of glory. Kanunay gayud natong paglaom ang Dios. Amen.